sa mga litrato nga gitago ni ini ang mga ebidensya nga nakuha gikan sa illegal drugs raid ni atong Martes. Giila ang maong pulis nga si PO2 Domijun Valleser gikan sa Tagum City Police. Matod sa otoridad, gitaguan ni Valleser ang mga ebidensya gikan sa raid dito sa Sitio Bakuring, Barangay Madaum. Unang gilimod ni Valleser ang maong pasangil, apan mitugan kini dihang nakita sa usa ka litrato nga gihupta ni Valleser ang usa ka berde nga putos nga unang nakitaan kilid sa lawasa na matayng suspect. Sunod sa maong putos ang usa ka sachet sa ginudahang shabu o drug paraphernalia. Ana-ana sa Tagum City Police Station si Valleser. Nakaangkon og bunog sa ilang kalawasan ang duha ka aide ni Davao City Mayor.